Ikaw istorya, sige na. Hi guys. Welcome back to my vlog. Mama. Di man lang tumama kagayan. Sige na ba, Igna? Hi guys. Welcome back to my vlog. Unya, ang say sunod. Ito guys, muni among yuta nga napalit. Taod-taod na nga wa pa na palitis, wa pa na balay na mo. Unya, Amo ning ipakuha among tangkong gani kay agsabsaban sa baka. sa Guys, tangkong. tinangkong 5 fingers ag kuha sa Kamuti baka. taps. Ag tigwayan. Unya, ang say sunod. Nandito kami guys sa among yuta guys. Agoy. Unya, sa pagid. Kung Ang say sunod. magpaalam na ko guys sa among mga kuan guys. Daghang salamat guys. Oh. Hi guys! Eto, nandito kami sa luti kong nabili dito. Tapos, eto, na lampasa na ito, nahilamunan ni Jojo sa akong pinsan. And karon, eto na, si Sherwin, okay na siya. Yung napatingin ko siya doon sa Manambalay, Binisaya, okay na siya guys. Nag siya doon sa sementeryo, nagdagkot siya sa kandila dito sa iyahang lula. Tapos nagdala siya itlog, tapos royal og unsa may dala tabako, sigarilyo. Sigarilyo. Ayun guys, okay na ang pakiramdam ni Sherwin. Dili na labad mo ulo. Dili na. Unya, unsa naman sad agbalik na pagkagtagay. Gamayra. Agoy gamayra. Impas na gyud ka. Impas na gyud ka. Ha? Ang usapan ayaw na pag-inom. Kaya og magbalik kag inom, sagdahon ka na pud sa imong lula, na diha nagig ka. Lagi magtarong ka kay na. Anaon gina ko na imong liog oh. O di ba? Eto guys, okay na si Sherwin, update ko lang sa kanya. Sa mga naniniwala sa Pabinisaya, maraming salamat. Sa mga hindi naniniwala, maraming salamat din. May kanya-kanya naman tayong paniniwala, guys. Ako, naniniwala ako sa Binisaya kasi maraming beses ako nagpabinisaya. Gumaling naman ako. Kaya, eto, sa mga naniniwala, thank you so much sa inyong lahat kasi mayroon din kayong paniniwala sa Binisaya na pagtambal. Depende naman yon kung nasa inyo yon kung maniwala kayo o hindi. Basta ako 100% maniwala ako sa Binisaya pod. Kaya eto guys, update ko lang ito sa kanya. Okay na siya. Sa mga sa mga nag-alala sa kalagayan ni Sherwin, eto, okay na siya. Sa mga nag-comment, sabi doon, dapat daw dalhin si Sherwin sa doktor. Ang ginawa ko kasi, inuna ko siya doon sa Binisaya kasi naniniwala ako sa Binisaya. 100% ako naniniwala sa Binisaya. Wala namang mawawala sa atin kung maniwala tayo o hindi. Ang resulta, ayun. Sabi kasi ng Manambalay, nahilabtan si Sherwin sa yahang lula, yung namatay niyang lula. Parang naawa siguro sa sitwasyon niya na palagi na lang naglasing. Kaya, ayun, ang kasi sa mga kalag, ang ilang kaluoy sa ato, makadaot. Kaya, ngayon, okay na si Sherwin. Kaya ngayon, guys, eto, okay na siya. Okay Kaya, na. maraming salamat sa inyong lahat kasi nag-alala rin kayo sa kalagayan ni Sherwin. Eto, kaya sabi ko sa kanya, tigil-tigilan na yung pag-inom niya. Tapos, sinabihan ko na rin siya na hindi na pwede mag-inom ng alak. Kasi nakakasira yon. Kaya sabi ko sa kanya, kailangan isipin niya ng mabuti para hindi kami magka-problema. Unsa man, mag-inom pa ka or di na, kay kung mag-inom ka, biyaan tanak ka. Inom gamay. Agoy, wa gyapon ta. Tagsa naman ko inom. Mag-inom ka sa isa ka semana,
kaisa. Sa isa ka buwan kaisa, ingana ra. Or mas maayo sa isa ka buwan kaisa ra jud. Di jud pwedeng mag-inom ka nga kada adlaw. Mahibaw-an gani nako na mahibaw-an gani nako na nga kada adlaw ka mag-inom. Mama kay inom sa kada semana. Lagi mahibaw-an gani nako na nga kada adlaw ka mag-inom. Inom kada adlaw tubig. Never na lang jud biyaan tagi ka kung nauna ni mo na. Biyaan tagi ka ang akong kaluoy sa imo ha. Mawala na jud ni. Ito kasi guys, parang anak ko na rin ito kaya laban pa rin kami. Usapang lalaki, usapang bakla ito, Sherwin. Huwag ka nang mag-inom. Tandaan mo yan. Kay pag ako'y maglagot, Hotel makram. kram-kram kagid. Pag ako'y maglagot, biyaan tagid ka. Mama. Unsa man? Hotel makram. Pag ako'y maglagot, biyaan ta ka. Okay ra nimo? Inom tubig mama. Inom datas. Agoy. Siya isip bata. Oo, laban lang kami. Abogado na ba ko? Agoy. Abogado ka? Ito kasi guys, sana naunawaan nyo kami, naunawaan nyo ako. Yung pagmamahala namin, parang parang kapatid na rin kami guys. Kaya eto parang, Agoy, launi apas man. basta, yung pagsasama namin, parang kapatid na lang. Kapatid na, yung parang kapatid na yung relasyon namin. Yung magjowa kami, yung agoy. Ay, pagkaan kay Ayun, tutoy, pwede tutoy. Dito. Dito to eh. Ito ba? Kaya eto guys, sana naintindihan ninyo si Sherwin. Kasi si Sherwin guys, malalaman at malalaman ninyo mga panahon-panahon, darating ang panahon, kung ano talaga si Sherwin. Maraming salamat sa mga nag-alala sa kay Sherwin kasi inisip rin ninyo ang kanyang health. Kahit ganito siya, pero sabi ko rin sa kanya, talagang idisiplina ko siya. Kaya yung minsan parang hindi ko na makaya, ako na lang ang umiwas. Sige, ikaw, istorya. Hi guys, welcome back to my vlog. Unsa pa? Okay na ako sa ako mga gibati. Unsa pa? Daghang salamat guys. Kay daghan na ba nag-ingon nga idala ka sa doktor? Nya kay Daghang salamat guys. Naulian naman ka sa Binisaya. Nya unsa may mo ikasulti nila? Tinuod ang Bisaya guys. Unsa pa? Daghang salamat guys na okay na ako. Nya unsa pa man? Tapos na ang akong Unsa pa man? okay na guys. Unsay okay na ang? Ay, pagpasumangil diya. Sige na. Agoy. Ay, sige Ito na. guys. Ako okay na guys ang akong mga pakiramdam guys sa Tagalog pa. Unya, unsa pa? Daghang salamat guys na salamat ko sa kinatasan nga naulian ko guys. Unya, unsa pa? Daghang salamat sa mga kababayan ko dyan. Agoy. Sige. Sige, kababayan mo nga nag-worry sa imo nga Okay na kababayan dyan. unsa Dyan, pa? shout out ako mga igsoon diya sa Bukidnon. Si Sisi ug si Nalimot na kasi mo isuon. Jangan mo.
Agoy. Ano? Unsa pa man? Sige na. Shout out sa Valencia Lurugan akong igsoon ni Asisisi o akong manghod sila. Okay na kayo mga Imo papa. Ako papa na yon. Mm. Ako daddy. Nya. Daddy Ofring sing. Nya, sige. Ikaw istorya. Ikaw istorya una sige. So yan ako. Ay, istorya diha unsa imo istorya? Salamat ko ni Helen nga Pirol nga na pinaagi sa yang mga binisaya nga na ulian ko epektibo gyapon iyang mga binisaya nga pagkambal. Oh. So guys, muna guys nga dani mi sa mga yuta nga napalit. Wa pa namo ni na kuan kay nagpaabot pa mi sa kung sa among balayan eh. Oh, nya unsa pa man? So guys, daghang salamat sa iyong tanan. Magpaalam na ako guys. Daghang salamat. Agoy. Oh, Agoy. Ali dani. sa di. Agoy ngano magpaalam magkaka. Wala pa man Magpaalam na. nag-abot og 10 minutes. Sige istorya sa. Sige na pagdali. Muna to ako istorya man. Ay mo na to istorya. Sige pag istorya pa unsay istorya. Wala na lain nga lang. Unsa man ag inom ka pa or dili na? Dili na guys. May lang. Ha? Ag inom gyapon ko guys pero tagsaraman kog inom sad. May ginang dili na mag-inom. Ha? Inom ginang manok guys nga oy tika-tika guys. Timingan na to guys nga nainadto ko. So sa wag isukad sa kaloy sa Ginoo nga wa ko sukad inadto mo pag ito sukad pag edad na ko 20 city. 30 city kung edad ay. Kaya akong amay guys. Ano si Tiban. Agoy. Nya si Goliath guys. Di ba nagsigulya? Sige pa, istorya pa ba kay abuton ra ba nato nig 10 minutes? Unsa man mag-inom ka pa or unsa may buhaton nimo? Nag-inom pero sara. Nag-inom ng manok nga may tilaok. Nangayo gid siguro kag Gamay naman ako guys, inomon guys kay di naman ko palabi kay na naman ko sakit. Isa lang kabuk. unsa toy giingon sa man ang balay nga di na ka ipainom unya mag-inuma gyapon day ka? Dili nga masya nga pag inom gamay ra gyapon. Kay inom ginang manok nga may tilaok. Way tilaok lagi unya kada adlaw day mag-inom. Ali, trada so na inom sa adlaw karon inom. Sa mga nag-alala kay Sherwin, sa kalagayan ni Sherwin, sa sitwasyon, sa healthy Sherwin, maraming salamat sa inyo ha kasi eto kahit ganito siya, nag-alala pa rin kayo sa kanyang health. Huwag kayong mag-alala guys kasi okay na po siya. Noon ang binisaya, naaraman na sa ato kung magtuuta or dili. Ang importante lang na maulian ta. Ikaw na po istorya. Nagpasalamat ka sa ila ha. Salamat ko guys sa inyo guys nga nakakuan mo na ko nga ana ang nag-comment mo nga Ayo ha. Nag-comment nga. hospital ko di man ko hospital kay wa mo koy vaccine. Di sad ko atos magkuan sa hospital kay dinira ko sa binasaya ko. Kay ang binasaya epektibo kay guys. Na guys nga okay lang laban natin. Agoy. Eto, pagpasensyahan na ninyo si Sherwin kasi malalaman at malalaman rin ninyo kung ano at sino talaga si Sherwin sa buhay ko. Nabalaka pud ko kay di man gud ko gusto guys nga sa among duha na ay masakit. And kay ngano ako kung masakit ko ati manon man pud ko niya. Maunang kung masakit ko guys dili ko diri sa bukid kay mas komportable ko nga didto ko sa iyaha kay ati manon man ko niya. Kaya eto pantay-pantay lang yung ano namin kung eto may nararamdaman siya, may sakit siya, inaasikaso ko rin. Kaya nung time na yun nasabi niya na kuan, mura siyag kalipong, mura siyag ka high blood, mura siyag ginervyos, mao to nga nabalaka pud ko sa iyaha. Kaya eto, pantay-pantay lang yung ano namin kasi wala namang problema kung masakit ko at timanon man ko niya.
Mo nang siya pod, ako pod siyang giatiman. Ako pod siyang gipatambalan kay para maulian pod. Maunang daghan kay kog pasalamat sa inyo ha kasi eto nagsuporta pagyapon mo sa amoa and pag naami sakit, pag naami pamation, mabalaka pod mo mao nang makaingon ko sa akong kagalingon usahay nga sikin sami para ninyo mo nang dili jud nako kakuanan guys ang inyohang mga suporta kay ngano kamo nakaila mo namo kami mismo wala mi kaila ninyo mao nang makaingon ko sa akong kagalingon nga dako kay kog pasalamat ninyo kay maskin tuod og ingon lang ani ang among sitwasyon pag-vlog pero naagyapon mo nagasuporta namo maskin tuod og daghan kay mga pagsway makaingon ko sa akong kagalingon nga naamo kanunay para namo gatambag mo gaalala mo sa among sitwasyon kung naunsa mi ga-advise mo mao nang maskin tuod ang pag-vlog dili basta-basta daghan mga bashers mga sakit nga mga kuan pero wala na ako nag-mind og nagpasalamat ko sa inyong tanan maskin pag bashers mo or dili mo bashers nagpasalamat gihapon ko ninyo kay ngano kamo nakaila mo namo kami wala mi kaila ninyo mao nang daghan kaayong salamat ninyong tanan kay naamo nagasuporta namo sa totoo lang guys ang pag-vlog hindi po basta-basta marami nga dyan maganda ang content pero wala naman nanonood maganda ang kuha ng video wala naman nanonood. Mao na nakaingon ko nga ang pag-vlog swerte-swerte. Manghinaot ko na ma-push pa natin kung hanggang kailan tayo guys. Kasi ang pag-vlog hindi lifetime. Ang pag-vlog darating ang panahon na walang manunood sa inyo. Alam ko 'yon. Kaya eto, maraming salamat sa inyo kasi hanggang ngayon nandyan pa kayo sa amin. Kaya ngayon guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa amin, thank you so much. Kaya eto, laban lang and enjoy lang tayo sa buhay. Ayan. Kami ay magpapaalam na. Sherwin, magpaalam na. Magpaalam na kami. O sige, ikaw na po istorya. Sige. Agay. Sige, ikaw na po istorya. Dagan salamat sa inyong mga suporta. Unsa pa? Magpaalam na kami. Eto guys, kami ay magpapaalam na sa inyo at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Thank you so much guys. Kami ay magpapaalam na. Bye-bye. Agoy. Okay na to ma. Agoy. Bye-bye.